Nanuro meron mga igsoon pero wala pa may budget, so napadaplin rami narang kuyog. Medium di kayo ni mo. Medium igo ra pero small. Halang po kayo ng mga maligyo dire dili ka ganahan mo kuan. Sa katulgon ka sa presyo sa may katulgon. Dito pa agi ka. Katulgon ko sa suya kay ko kapalit. Mahal ko nabubuhat mo. Panlalaki mo na di, ma'am. Ako, kadi ko na na anak. Ay, okay. Sino po singta, ma'am? Ay, okay naman. Hindi mo na sila. Hindi mo pang eskwela, di ba? Yes, of course. Pero, ma'am, 64 naman, pero 8 times pa gudo. 17. Yes. Go! Ayun na. Para mananin mo. Dili ako ma'am kinakapalit naman ni last time. Sige ma'am, balik. Sige. Kapila na ba yung balik na nito? Oo, gani ma'am. Wala ni kwarta. Uy, tinuod yan. Mas na. Anak ko ma'am. Ikaw mo nang di ka mo palit mamay mo. Anak ko'y hangar kabutangan dito. Mahugno na ito. Uy, gimuha din ang pikon ra. 30. Luya ni mo. Di ba? Nakaulihan ko pala. Sa nila presyo ako kita na. 44 yun. 13. 44 then 17 niya. 13. Di kita manggawas sa gula may madala. Kay daw namin mga kuyo. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo sa atong matagos sa kinabuhi. Hey guys, para masayod mo nami sa Tommy nga brand. Yan Tommy nga brand is very expensive, very mahal. Pero karon they're offering 70%. See? 70%. So kaning na din and dito sa Pika 70%. Doon sa ako man nato na 70% kung wag dito kwarta. Tiga pa nato ma-enjoy no. Pero nga mo pag ani din mo suya na ni. Pero dito magkumpiyansaan basig na may mapili. Ako guys, nagpugong-pugong lagi ko guys, kawabi may bugas. Alala lang bugas nga mo ang kwarta. So, ang top priority ron guys, bugas. Dili na sapatos. Dili ang sapatos. Pero kaning sapatos katong hisgutan karon guys, murag duha-duhaan pa ni. Kay bason. Basog di madayon, basog madayon. Pwede ra nang duha. Pero sa pagkakaroon, hinaot. Ang kabubutan sa Ginoo matuma. Hinaot ang kabubutan sa Ginoo matuman. Kay, ako mga kauban, no? Oh? Yan. Mura na sila, nang kay Divisoria. 70% off. 70% off ang mga pants, mga shorts. O ang uban, 40 o 30%. Yeah. Yeah. Dire lang sa mi ko to. Ay, milay kadalit ninyo. Pagpanghambog sa mga presyong na din, di mi ka-afford.
Bye-bye sa. God bless. Bye-bye.